Nakatala og 14 ka mga fireworks-related injuries ang Department of Health sa Central Visayas sukad sa pagsaulog sa Pasko. Hinuon mas ubos kini og 30% itandi sa susamang panahon sa miaging tuig. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Base sa record sa Department of Health sa Central Visayas, sukad sa Pasko hangtod Disyembre 27, adunay 14 ka mga fire-related injuries ang ilang natala. 8 ini sa lalawigan sa Sugbo, 3 sa Bohol, 2 sa Cebu City ug 1 sa Mandawi City. Sa una, last year, ang pinakadagan nato kay Quitis. So karon mo na buga-buga. Ang second would be the Goodbye Philippines. The third one would be Whistle Bomb. Then natay pipila ka mga Quitis, Power Bomb, Shotgun o Triangulo. And syempre pinakadaghan nato nga anatomical site nga nabuthan sa parts of the body is ang kamot, napuntay pipila nga sa mata, sa ulo, diri dapit sa mga forehead, sa lantaka, especially sa mga lantaka no kay mubuga manggod sila, and pipila sa mga kamot og sa diri around the waist. Wa hinoy natala nga fireworks o wato si ingestion og wala usay na igo sa stray bullet. Target unta sa DOH ang zero fireworks casualty karong tuiga apan dili gyud kalikayan nga mogamit ang mga tawo og pabuto busa awhag nila nga mag-amping gyud. Samtang may pahimang usab ang DOH nga dili magpalabi sa pagkaon sa mga mantikaon ug parat nga pagkaon ug sa ilimnong magkahubog. Dili matud paggarantiya nga moinom daan og maintenance medicine. Luwas na sa posibleng atake sa mga balatian sama sa hypertension. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.